kinabuhi na puno sa pagsulay. Mga problema muda nga nanunay. Pagpanisabot kung kulang sa inspirasyon, walay laking himuon kundi pagduol kay Jesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dagan ko, walay laing na matukuran, walay laing kinabuhi gawas kanino. Diba? Kung mga panig na kita kanunay ka hitaan, nagasa mo kadalon sa panahon, kita malimot o pagpasalamat kanunay. Uhahay